Mayong buntag kanatong tanan. Dalaygon ang Dios, siya ang atong hari, ang Ginoo og ulo sa iglesia, ang ngayan sa tanan nga pagsimba o pagpasalamat. Atong giabi-abi ang tanan sa atong pagsimba karon sa unang pagsimba sa buntag sa atong Bisayan service ug usab sa unang Domingo sa Kwaresma or Lent season. Atong gi-welcome ang tanan nga niya karon dinhi ang atong leader, ang atong pastor, atong choir sa UCM choir ug ang tanan nga niya dinhi. Itong gi-welcome usab si Ma'am Mariza Gilbert from USA, igsuon sa atong leader, igsuon ni Ma'am Brenda. Welcome back again, ma'am. Thank you for visiting us here sa Davao City. Salamat po. At tupod nga nakita ang presensya ni Kuya Pipi Romero, fresh from the shore of Samar. Hallelujah, Tacloban. Kuya Pipi, salamat sa imong paglibot suroy nyo, pag-imbita po sa sunod nga mga dumi dito sa inyo, ha. Okay ba? Okay, sunod. Hallelujah. Kantanan atong giabi-abi, manindog kita alang sa atong paghimamatay diha sa gugma o kalinaw sa atong Ginoo. I can see in you the glory of my King. Love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I loved you with the love of the Lord. Ang kalinaw o grasya sa Ginoo maanaa nato sa atong mga pagsaulog o pagsimba karon. Yes, karon ang unang Domingo sa Kwaresma, ang atong panaw o journey sa pagtuo paingon dito sa cross. Ang reflection sa cross. Mo nang naay picture diha. Our studying and praying together to a journey to the cross. Pero niining buntag in the series sa atong pamalandong, Pastor Edith siya maghatag kanato sa reflection on tolerance in the body of Christ. Remember these words, no? We started with communion, last Sunday sanctification, now tolerance. The implications diha sa lawas ni Kristo. Salamat kita sa Ginoo sa kahigayunan nga pinaagi sa Good Samaritan Ministry. Kita nakapaabot sa ikaduha ug ikatulo nga higayon sa hinabang ni adtong mga lugar nga nabahaan labi na sa Davao del Norte. Ug didto kita ni adtong Miyerkules ug ni adtong Biyernes kauban sa Matina, Turil, SMDC, sa pagduaw sa mga lugar sa New Sisipinyo, Talisay, Kabaywa, Asuncion, ug sa Magatos area. Salamat sa tanan nga nagpaabot sa hinabang, labi na sa tubig ug mga canned goods. Sa tubig labi na. Kay dito ni atong mga dapita wala pa na lugdang ang mga tubig ug medyo lubog pa ang uban. Ug sila nagkinahanglan sa supply sa tubig uban gikan pa sa Davao City. So salamat kaayo sa tanan nga nagasuporta sa maong ministeryo. Doon na pa'y mga ubang packs actually nga giandam padulong dito sa Masarajod. Ug siguro ang
North Davao District Conference na sila schedule didto. Kung naay kahigayunan, basig matawag ta nga makauban pod yan ang mga dapita. So dalaygon ang Ginoo, palakpakan nato ang Ginoo sa atong mga pagtinabangay o pag-ampo sa usa ug usa. Yes, padayon ang atong process sa nomination na diha sa front page sa atong chime ang atong tanang mga himuong buhaton, bisan pa ang available nga QR code nga pwede ka dito na mismo mag-submit sa imong nomination. Ato ning sulayan kay karong panahon na naman ta sa panahon sa teknolohiya. Sulay daw ninyo kay para ma-employ na to ang bisan pa ang teknolohiya sa nomination o kung mahimo gayod pati ang eleksyon pwede nang himuon dito during karong 4th Sunday sa Abril. Himuon na nato sa gamit ang technology. Padayon kita sa pag-ampo o pag-nominate sa kinsa ang atong mahimong mga mo-appeal sa election process para sa eleksyon o mga himong Pangulo sa 24-25. Salamat sa tanang nag-submit sa mga pictures sa family. Daghan na kayo. Siguro mga pila na ba na diya? Nasa likod, tanawa. Tanawa po ninyo ang mga pictures sa atong mga kaigsuonan para mailhan nato kinsa sila. Labi na diri sa atong simbahan. Gantag mga member, wa ta kaila. Nya di kahit ta makatagad. Nya magbanggaan na ira ta dito sa kalsada, wala na pagtagad tagdanay. So maot nga kinaiya. Kana nga picture magtabang nagpagpaila nato sa atong mga kaubang membro. Of course, ang atong kampanya alang sa proyekto sa simbahan. Salamat sa inyong pagsuporta. Salamat sa padayon nga pagsuporta sa buluhaton sa simbahan, bisan pa sa makapadayon nga Roof the Roof project nga hapit na mahuman. Salamat sa Ginoo. Karong sunod Domingo, schedule sa atong katapusang February, ang member sa Board of Elders, sila ang magdala sa mensahe alang sa atong pagpamalandong on the topic of love. Ang mga kababainhan nagahimo usab sa ilang first nga Bible study ni atong last Sunday o karon sa meeting sa kababainhan, giimbita ang mga officers o na-reminder sa inyong pagtambong. Ato sad nga gipasalamatan ang Ginoo sa Senior Citizens Fellowship sa ilang ikaduhang pagduaw dito sa City Jail sa Ministeryo sa Kababainhan, Deprived of Liberty. O salamat sa pagpangulo ni Ma'am Aida nga napahigayon gayod ang pagduaw dito o pagsuporta sa ministeryo ni atong anaan ni ana nga mga kahimtang ug lugar. Salamat usab sa pamilya Flaviano alang sa pag-host sa atong mga young people last Saturday, February 10, kauban si Pastor Edith sa Osaka Special Fellowship dito sa Mililya. Anang buntag unya gisundan sa fellowship sa Mililya UCCP kauban sa mga kabatanunan. Salamat sa generous hosting o pagtagad sa mga kabataan. Ang atong flower donations, pagpasalamat nato sa Beltran family sa mga birthday sa ilang members sa family, si Heidi and Mando. Karong simanaha, ugma sugod, magahimo na usab ang klase karong simanaha sa equipping classes sa Newman Academy para sa Diploma and Associate. Kauban ni Dr. Willis and Dr. Isme Newman. Usab,
karong adlaw magsugod ang atong communicants class. So doon na ba yung mga bata ninyo nga na-enroll na? Apo, magsugod karong hapon, una, dinhi sa atong simbahan. Siguro kung dinhi sa council na ani sa Shechem, pahalihog o inform sa office para ma-appeal nato sa lista. Mutapos kini sa bunyag karong Marso 30 sa Sabado dito sa Mahipos Resort sa Dumalag nya sa Marso 31 sa Easter Sunday ang atong presentation kanila. So dalaygon ang Dios sa iyang padayon nga pagsuporta sa atong mga ministeryo o sa atong mga buhat o sa atong mga pag-alagad ni ana nga dapit. Salamat sa paglambigit usab sa simbahan dito sa Brokenshire College Turil ni adtong Lunes nga nakahimo kita sa Gospel Proclamation through the Bible Museum exhibit nga atong gidala didto. Kapin 2,000 og 100, no? 2,100 children, dili 3,000 na sobra day na. Ka mga bata ang napaambitan nato dito sa pulong sa Ginoo. Salamat sa tanang suporta o mga pag-ampo sa buluhaton sa simbahan. Salamat usab sa mga members sa simbahan nga nakahimo pag-adto sa Turil niya last Sunday alang sa bloodletting activity nga gipanguluhan sa SIAF, sa Blood Online Organization. Doon ay 70 kapino nga mga donors nga nakahatag sa dugo ug dako kayo kini nga tabang gayod alang sa atong mga panginahanglan. Kay kini nga organization ilang gitahasan si Pastor Edith nga mao'y sentro sa paghimog mga recommendation ngadto sa blood bank sa bisan kinsa nga nanginahanglan og dugo. So salamat sa suporta o padayon natong pag-inampuay alang ni ana nga buhat. Salamat sa tanan nga mga pag-ampo alang sa ministeryo sa atong panginahanglan financial. Ang Ginoo magapadayon sa provide sa tanang panginahanglan. Atong padayon nga iampo ang mga kaigsuonan nga naa sa panginahanglan. Ilabi na ang nga naa sa hospital. Pilatos pag-ampo si Jerry Pait sa SPMC, anak sa atong former driver nga Dory tungod sa dengue, naa siya sa PICU, bata pa man ni suspected nga leptos ng anak kay taga Lower Madapo man ni sila ni atong 2 weeks ago nga naay baha, medyo taas kaayong fever niya last Sunday, tuwa siya ron dito, gi-ICU siya. Nahanglan siya sa atong mga panabang o pag-ampo. Aktibo kay ni nga bata kay mauni sa mga magsuon ang nag-a-appeal jud sa Youth Organization of Choir. Diri pa gani siya last Sunday kay ni-appeal pa niya kay pauli na kay kinahanglan atong mga pag-ampo kanila niini nga panahon. Salamat. Atong mga timbaya sa mga mag-birthday karong simanaha niya kamo dinhi palihog sa tindog alang sa atong pag-greet sa birthday o wedding anniversary kauban sa usa sa mga kauban sa mga membro nga naa sa choir si Brother Alvin, Sir Alvin, Sir, happy birthday karong 23 Bernes. Ay, Bernes ni, so why karni? Kaya malog ka Kwaresma naman. Okay ra. Okay. Happy birthday and Brother Eric, asa ba si Brother Eric? Leonardo? Na ba ni Diliron? Naanak kakita ko aning ganina asa na to dapit naglingkod. Ato ara, brag mo siguro to. And si Tatay Robert Makilan,
Tatay Robert na bilin dito na sa balay siguro. Karong adlaw. Sa tanan nga nagsaulog sa birthday, happy birthday ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Once again, once again, the time is here. Jesus is giving you one morning. Happy time your birthday. Happy time is here. What a loving gift from Jesus is giving you one morning. Sweeter as the years go by, sweeter as the years go by, richer for the people, Jesus likes sweeter, sweeter as the years go by. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan sa inyong mga pagsaulog sa birthday and wedding anniversary. Apil karong si Manaha usab si Mother Catalina Naraval. Unsang adlaw na? 23 sa iyang isa kagatos katuig nga pagsaulog. So atuon nato ni. Kung katuod mo sa ila at tuan ninyo, kay kami naglisod pamigtuod sa dapit. Pero naatuan naman ni Samuel sa iyang anak. Kaya wala naman ni Dres Malvar, tuan na ni Novacera dapit. Dito dapit. Ang nakalimtan nato ganina, salamat usab sa natapos nga Board of Elders planning session ni adtong Biyernes ug Sabado kahapon dito sa Mahipos Spring sa Malabog, Pakibato District. Kagahapon sa ug ni adtong Biyernes.Adalaygon ang Dios sa nindot nga mga pagplano alang sa next ecclesiastical year 24-25. Salamat Elder Dado Mahipos and Ate Rose for hosting the elders planning session. Dalaygon ang Dios. Itong andamon atong kaugalingon alang sa atong panimbahon. Tawag sa pagsimba, manindog ang tanan palihog, o atong basahon, o ang atong tawag sa pagsimba. Ang mga langit nasa gugilon sa himaya sa Dios, ug ang hawan nagmantala sa buhat sa Dios. Ang imong balaod o Dios, hingpit nga nagapabuhi sa imong kalag. Ug ang imong mga sugo kasaligan nga nangalipay sa among mga kasing-kasing. Himua nga ang among mga pulong ug pagsimba ang pamalandong sa among mga kasing-kasing madawat diha kanimo. O Dios among bato ug among manunubos. Simbahon nato ang Dios. Atong awiton ang awit sa pagdayeg.
Magampot ha. Mahigugma ang Diyos nga naa sa langit, dako kaayo ang among pasasalamat, karong buntag, kay ang imong grasya sa among kinabuhi. Salamat Ginoo, nalipay ang katawhan, labi na sa imong simbahan, ug ang imong pagsimba sa makagagahom sa tanan. Ginoong Diyos, nagaawit kami, simbahan ng imong ngalan, ang among tagsa-tagsang ampo na dunggan nimo. Salamat o Diyos, gihigugma nimo ang tanan, nagsalig sa imong pulong. Tudloan mo kami Jesus sa panalangin nagaingon, Amahan namo nga naa sa langit, padaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan, kay imo manang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong pagpaubos, muduol kita sa Ginoo diha sa atong hilom nga yugto sa paghinulsol, sa atong pag-ilang nga kita nakasala diha kaniya, sa una-una sa pulong ug sa buhat, ug diha sa iyang gugma kita gadawat sa iyang grasya sa paghinlo ug pagpasaylo. Sulat sa Hebreo 12 nagaingon, itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siyang sibog bisan pa sa iyang pag-antos sa krus, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga nadawat niya, ug naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Mga igsuon, nakadungog ang Ginoo sa atong mga pag-ampo, kay nasayod siya sa atong mga hunahuna ug ang atong mga kasing-kasing. Didto sa krus iya nang gipasaylo ang atong mga sala. Ito sa cross, iya nang gihinluan ang atong mga kinabuhi. Busa dawata ang kasiguruhan sa iyang paghinlo o sa iyang pagpasaylo. Dawata ang pag-ong kinabuhi sa pagsugod sa pag-ong pag-alagad din na kaniya. O itutok ang imong kinabuhi ngadto kaniya nga nag-antos alang kanato o gihimaya sa Dios tungod sa iyang pagkamatinud-anon. Dalaygon ang Dios. Amen. We
Nagaampo kita. Diyos nga labing balaan o gamahanan, maluyon, puno sa kaluoy sa imong katawan. Salamat nga imo kaming gitugutan nga makaanhi alang sa among hiniusang pagsimba. Dala ang among mga pagpasalamat sa tanang grasya nga imong gipaabot kanamo ug sa among nga minahal sa panimalay. Salamat Ginoo nga ikaw nagahinlo kanamo aron walay babag sa among pagduol diha kanimo. Dalaygon kagayod o Dios. Busa amahan among gipasalamatan ikaw sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Ilabi na niadtong mga nagsaulog sa ilang birthday o wedding anniversary. Kadtong aniya dinhi o kadtong nagauban subay sa online streaming karon. O kadtong naa sa balay tungod sa ilang kahimtang sa ilang kinabuhi. Salamat Father sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imong grasya. Nga padayon ka magalihok sa espesyal nga pagpanalangin ngadto kanila. Labi na kang Kuya Alvin, ya sa iyang ministeryo, sa pag-alagad, sa UCM and choir. Lord God, sa tanan gamiton nimo sila. Siya sa iyang mga buluhaton sa kinabuhi. Brother Eric Llanado, salamat sa imong pagpadalangin kaniya. Si Kuya Robert Makilan, san pa sa iyang kahimtang, salamat sa imong espesyal nga paghikap sa ilang kinabuhi. Si Nanay Taling Narabal sa 100 years, hallelujah. Ginoo, salamat sa imong espesyal nga paglihok sa iyang kinabuhi karon. Bisan na dugay na kaming wala nagkita tungod sa kahimtang niya. Ginoo, panalangin ni pa nga mahimo gayud tuman ang imong kabubuton alang sa iyang kinabuhi. Uban ni ang membro sa iyang banay nga nagabantay Ginoo sa espesyal niya nga panginahanglan. Salamat sa imong kayo. Salamat Lord ni atong nagsaulog sa ilang birthday o wedding anniversary. Usab Lord sa among pagpasalamat sa 54 years Tatay Pauling, Ti Edith, si Rato. Hallelujah. Salamat Ginoo sa ilang kinabuhi. Padayon ka Lord nga gamit kanila sa daghang pamaagi dinhi sa simbahan, sa tanang ministeryo sa pag-alagad kanimo. Sa ilang panagiusa sa pagpuyo, Lord, uban ni kanunay, panalangini kanunay. Ginoo amo sab nga idala kanimo mga kaigsuonan nga naa sa panginahanglan karon. Labi na niadtong naa sa ospital. Lord, among gihinumduman batanon nga si Jeric Pait na karon sa SPMC, Lord. Lord, tuawa in taon siya sa PICU karon. Lord, iabot ang imong kamot ug grasya ngadto kaniya. Kaluyi in taon ang bata. Ginoo, Lord, nga gamit pa nimo siya. Mutubo makaangkon sa imong grasya ug gahom. Ikaw among gisaligan, Ginoo. Nalangini ang iyang mga ginikanan ug mga igsuon. Salamat Lord sa iyang pag-apil sa mga buluhaton sa simbahan. Ug padayon namong gipangayo Lord, na imo siyang tagaan sa imong grasya ug pabor niini nga panahon. Salamat o Dios.
Yes, Lord, salamat sa uban pang naa sa balay karon. Naa sa tambalanan. Lord, iabot ang imong grasya ug kamot ngadto kanila. Ug niadtong mga kaigsuonan na Lord na biktima sa grabing mga kalamidad nga ni abot. Labi na diha sa Masara area. Lord, sa 90 kapin nga mga katawhan nga nalubong. Ug napay gipangita. Lord, now makapahulay na ang ilang mga kalagdinha kanimo. Ug mahimutang sila sa imong pagmando. Lord, liguna ang banay, daghang komunidad nga nawad-an sa ilang mga minahal, labi na mga kabataan. Wala na ginikanan, Ginoo. Lord, liguna sila ni ining panahona nga makarecover sila. Lord, kadtong mga nabahaan, salamat nga makarecover sila og dali, Ginoo, sa ilang kinabuhi, sa trauma o sa tanang mga financial nga panginahanglan. Lord, panalangini ang nasod, panalangini ang mga opisyalis sa probinsya o kalungsuran sa pagsusi, Lord, sa safety and protection sa mga katawhan. Niini nga panahon, Ginoo, nabutang sa walay kasiguruhan ng among kinabuhi. Busa, Lord, among saligan ang imong pagmando, paggiya. Ginoo, sa magasugod kami sa Kwarisma, ingon nga tradisyonal nga pamalandong sa journey of faith, paingon nga to sa reflection pamalandong sa imong gihimo dito sa cross. Lord, ang andama ang among makasing-kasing, uban ni kami sa meaningful, Ginoo, makahuluganon o epektibo nga mga buhat o pag-alagad. Lord, uban ni ang tanang mga ministeryo o buhat, tanan nga mga buhat sa pag-alagad, Ginoo, kanimo. Sa simbahan o sa katilingban, Ginoo, among gihalad ang tanan. Lord, uban ni ang imong mga katawhan sa among mga trabaho, sa opisina, sa pag-uma, sa eskwelahan. Ang mga bata sa ilang pag-eskwela, palayo, Ginoo, sa katalagman og sakit. Sa tanan nga among mga negosyo, Lord, salamat sa imong kaalam kahibalo ug pailob nga imong ihatag kanamo ug maayong pagtagad ngadto sa tanan namong mga katrabaho. Lord, sa tanang mga lakaw ug biyahe, Lord, karong si manaha among gihalad ang tanan uban ni intawon kami. Salamat sa imong pagkamayo. Lord, ang imong paghupay niya atong banay nga naa sa kaguol tungod sa kamatayon sa ilang minahal. Ilabi na sa pamilya ni Kuya Iloy, Ginoo Olmoges, tungod sa kamatayon sa iyang igsuon. Ginoo, Lord, liguna ang pamilya sa iyang igsuon og silang tanan, mga bata. Alang nining panahuna, Lord, liguna sila nga mathupay ang ilang kaguol ug matagbo ang ilang panginahanglan ni ining mga panahuna. Among gihalad, itugyan ang tanan kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
atong pagabasahon ang patukuranan sa atong pamalandong karon, mahimong manindog. Naa makita sa Kulusas 3:12 ngadto sa 13, Roma 14:19 ug Roma 15:1 ngadto sa 17. Katawhan kamo sa Dios, gibalaan og gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag pinailubay kamo ug kun duna kamoy mulo bato kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay kamo sama nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Busa paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw ug makalig-on sa usag-usa. Atong dunganan pagbasa ang Roma 15:1 ngadto sa 7. Kitang mga lig-on sa pagtuo, kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang, ug dili kita magahimuot sa atong kaugalingon. Ang matag usa kanato angay Hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtutuo alang sa iyang kaayuhan, aron malig-on ang iyang pagtuo. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon, kundili sumala sa giingon sa kasulatan, ako ang nadakdakan sa mga pagbugal-bugal nila kanimo. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Ang Dios magapanalangin kanato sa magapamalandong kita niini nga mga pulong. Mahimong manglingkod.
one in Christ. Dalaygon ng Dios ni ining lain na usab nga Domingo sa series nga pagpamalandong mahitungod sa church membership. Lisod kayong hisgutan ang mahitungod sa mga butang nga may kalambigitan sa church discipline. Sayon siguro hisgutan, doon ay mga panaghisgot-hisgot sa mga kilid-kilid. Pero lisod i-implementar, lisod buhaton. No? Apan karon atong kalambigit sa church discipline, hisgutan sab nato ang tolerance. Ingon ni Pastor J. kaganiha, tolerance in the body of Christ. Unsa maning tolerance? Is it tolerating sin to maintain friendship? No? Is it tolerating sin to remain in peace, at peace with everyone? Unsa man gyud ang ehemplo ni Jesus ni ining tolerance, kaning hisgutanan nga tolerance towards us. Giunsa pod tapag tagad ni Jesus, no, ang mga katawhan taliwala sa atong pagkamasalaypon. Even in his days when he was physically present with those people in the Bible. Kita mga katawhan sa Dios, mga bunga kita sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan sa pagtuo, diha sulod sa atong panimalay, diha sa simbahan. Mahinumduman pa ninyo inyohang mga first Sunday school teachers, no? Ug mahinumduman pa ninyo tong mga istorya sa Biblia nga nakadikit gyud sa imuhang panumduman ang mga leksyon nga atong nangatun-an, no? Nga from time to time magapahinumdum ka nato, especially kung naata sa usa ka sitwasyon, no? Ug mulingi kita uban ang pagpasalamat ni adtong mao nga mga pagtuon. So ingon nga katawhan sa Dios, ana kita sa padayon nga mga pagtuon o padayon nga pagtuki, no, diha sa ato ang role sa simbahan, ingon nga miyembro, o diha sa ato ang mga buluhaton o unsay gi-expect sa ato sa atong manunubos, ingon nga iyahang mga tinubos nga katawhan. Busa ang ato ang title karon is disciplined at discipled and disciplined. Tungod kay sa dihang atong padayon nga mga sa diha taliwala sa atong padayon nga mga pagtuon, padayon pod ang pagtudlo kanato sa Ginoo mahitungod sa disiplina ug pagdisiplina usab sa usag-usa, no? So diha sa ato ang kinabuhi, doon na gyud tay kalambigitan sa usag-usa ug dakong tabang ta ngadto sa usag-usa. Kung maghisgot ta og church discipline, ang katuyuan niini mao nga dili aron nga ipadayag ang kanang atong pagka superior, no, over others, or to display a holier than thou attitude. Rather, the goal of church discipline is the restoration of the individual to full fellowship with both God and other believers. No? So, niining atong pagpamalandong karon, maghatod usab kini kanato ngadto sa pagtuki kung unsa ang biblical meaning sa tolerance. Sa akong nakita, nag-ingon diri nga biblical tolerance is sharing truth to others in gentleness and respect. So, biblical tolerance mao ang pagpaambit sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usag-usa uban ang kalumo ug respeto. Kalumo meaning gentleness ug respeto. Tungod kay ang katuyuan nato is godly sorrow man ug true repentance. Kay we do not have the right yun no to judge everyone diha sa simbahan.
Busa ang atong teksto karon kaning gisulti sa Colosas 3, no, ingon diri, una gyud ta nga gipahinumduman, katawhan kamo sa Dios. Kung ma-reminded ta that we are God's people, kanang magkinabuhi ta o magkinaiya ta, ingon nga mga anak sa Dios. No? Dunay kalumod, dunay respeto sa usag-usa, o dunay gugma sa usag-usa. Ingon diri, gibalaan o gihigugma kamo niya. Buti pasabot, gikan pud ta sa pagka makasasala, gikan pud ta sa pagka maot, gikan pud ta sa pagkadautan. Apan gilukat ta ni Jesus gikan ni adtong maong kahimtang ngadto sa kahimtang sa pagkalinuwas. Gibalaan kita niya sa iyang grasya ug sa iyang gugma. Gihigugma kamo niya, no? So kani mga pagpahinumdom, no? Katawhan ta sa Dios, gibalaan ug gihigugma. Busa kinahanglan nga mubati sabta niini nga samang pagbati sa Ginoo nganhi kanato ngadto sa uban, no? Murabag ka ng konsepto sa pay it forward, no? Kay naka-receive kag kaayo, pagka maayo, di man kakabalos adtong tawo nga naghatag og kaayo sa imo, pay it forward to others, no? Without expecting anything in return, no? So gikinahanglan, so ingon diri busa, kung sa English pa therefore, do nagyoy pagka kanang murag kabugaton, no, nga busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban, no, mo empathize ta, mo ibutang nato atong kaugalingon sa sitwasyon sa uban. Mubati kamo sa uban, magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaaghop ug mapailubon. That is biblical tolerance. And that is what Jesus has been doing to His people, to us, His children. Pag pinailubay kamo o kung doon na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo, pag pinasayloay. Naabay na adiri nga naay mga mulo batok sa iyang igsuon, batok sa iyang kauban sa simbahan, kauban sa choir, kauban sa trabahuan, no? Kauban nato sa atong organization, kauban nato sa atong circle of friends, no? Doon na ba kaninyo'y, doon na ba kita'y mga mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo pag pinasayloay? This is biblical tolerance. Kaning mga butanga, magapahinumdum ka nato, tungod kay sama sa uban, kita mga gipasaylo usab sa Ginoo. Busa kinahanglang mupasaylo usab kita ngadto sa uban. So mao kini ang hagit diri sa Colosas 3:12 ngadto sa 14. Nga isulob nato ang espirituhanon nga sinina in the light of our identity, our new identity in Jesus Christ. No? So una niini is to clothe ourselves with compassion. Remember si Jesus sa dihang nag-ayo siya sa mga sanglahon sa Mark 1:41, ingon diri, then Jesus was moved with compassion sa dihang nakita niya ang mga sanglahon, and stretched out His hand and touched him, and said to him, yun siya, I am willing to heal you, be cleansed. No? So before Jesus fed the 5,000, He was also moved with compassion. That is also the very thing that move us to contribute for Good Samaritan ministry, para ready for help na noto sa mga nasunugan, sa mga mabahaan, mga landslide. That move us to bring our goods, our
contribute our money para sa labing mga nanginahanglan. Ug nakita gyud nako na siya nga espiritu karong mga panahon na muabot gyud ang daghang mga goods no diha sa through Ati Susan, muabot gyud ang daghan dinha or diha pud sa ato kay na naman tay pundodaan. And do you know that other churches and other conferences kay pag adto namo sa Davao del Norte, particularly in Magatos, akong gi-share ang GSM, no, Good Samaritan Ministry ngadto kanila. And they were telling us that pwede ba daw nila i-replicate, no, kay nindot siya nga ministry. Dili lamang sa mga mga nangabahaan or nakaisinati sa mga kalamidad, kundi dili katupong mga tawo nga moanhi diri kay nagkinahanglan jud sila og mga tabang para sa ilahang tambal. Do you know that during the week na mga Muslim moanhi diri, mga Iglesia ni Cristo, people of other faith orientation nga mangayo og hinabang kay nakadungog sila somewhere nga ang UCCP nagatabang aning mga butanga. Even kanang mga dialysis patients, no, nagaanhi sila. And these are the very ways why we are expressing our compassion to those who are in need. And so compassion moves Christian nga maghimo sa unsay kabubuton sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung usahay mag-atubang kita kinahanglan mga tabangan, muingon ra ba di ay tao God bless you? Kundili nga ang ato ang kaluoy atong sundan sa atong gugma sa pagtabang, sa atong gugma sa paghatag. Dunay usahay mo hapit diri mangayog bugas kay nagkinahanglan di ba di kahatag ana no bisag 5 ka kabo nga bugas ngadto kaniya. So naay mga ingon ni ana. Ang ikaduha nga gisulti diri sa Kolosas is we are also called to kanang magpakita og pagkamaayo, no? Pagkamaluluyon, pagkamaayo. Kaning kung sa English pa kindness, usa kini sa mga bunga sa espiritu nga makita nato diha sa Galatians 5. And we can show kindness because God first showed kindness to us. Pinaagi sa iyahang pagpadala sa iyahang bugtong anak nga si Hesukristo aron nga mamatay sa cross. Kaning giingon gani sa ato ang kanta nga sa ato ang gikanta kaganiha sa Dios ang himaya, ang silot nato gibayran niya, no? Ang atong silot gibayran niya, no? So kita untay silutan pero giduphan ni Jesus, no? Mao na ang iyahang gibuhat kanato. And He died on the cross ug nabanhaw ug naghatag kanato sa kinabuhi ug naghatag kanato sa kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Di ba labihan man ka pagpadayag sa pagkamaayo, no? Dunay uban usahay mangayo ra og 5 para ipalit og pan kay gigutom pero tagaan nimo og kanon, tagaan pa nimo og sudan, tagaan pa nimo og tubig kay in taon di to madunlan unya siya, no? So that's showing kindness, and this is the kind of tolerance that God wants us to also express and demonstrate as the body of Christ towards one another and towards those who are even outside of the body of Christ. Ang ikatulo mao kining pagkamaaghop, pagkamapaubsanon. Usahay atong tan-awon ang pagkamapaubsanon nga mura, kung sa English pa lowliness, nga atong tan-awon nga mura siya kanang dili na nato tagaan og kuano pagtagad kay mura bag weakness, no? But because we prize assertiveness rather than lowliness, atong tagaan og
Mas dako pang appreciation ang pagka-assertive kaysa pagka-mapaubsanon. Apan ingon nga mga Kristohanon, gitawag kita nga atong ehemplo si Hesukristo sa pagka-mapaubsanon. Matod pa sa Philippians 2:6-8, existing in the very form of God, didn't consider equality with God, no, si Jesus Christ. Wala siya nakigtupong sa Ginoo, but emptied himself, taking the form of a servant. So, ingon pod si C.S. Lewis, ingon siya, humility is not thinking less of yourself, but thinking of yourself less. That's why before the Philippians passage, nagahatag kini kanato diha sa pagpahinumdom nga importante nga kinaiya ang pagpaubos sa atong kaugalingon. It's not always kanang mudaog jud ta permi, no? Nay usahay nga effective ang pagpaubos. Ang ikaupat mao ang gisulti diri nga gentleness. Another word for gentleness is meekness. So gentleness and meekness is not weakness. Instead, it is strength under control. So gentleness kanang iba ingon diha nga kung you answer gentle words, no, makapawala sa kasuko, makapawala sa pag-ulbo sa kasuko, no. So gikinahanglan nato ni nga mga kinaiya karon kay murag kinahanglan gyud tang hinumduman niini kay bisan usahay kita mismo makalimot ta, makapaningka tungod kay mulabaw jud ang kasuko kay di na makakontrol sa atong mga emosyon o sa atong mga pagkasuko. Isa pod ka gi-mention diri sa Colossus is about patience. No? Ug mao kini ang lisod kaayo nga kanang lisod kaayo nga value nga ato ang ngayan natong tun-an karon tungod kay naanad na ta sa kanang drive-thru, kanang easy nga pag-avail sa mga load, no, kanang mga instant noodles, instant mga Grab, mga daghan, everything can be available nga hulat ku anon lang nimo. So but not all are willing to wait, no. So mo nang usahay diha sa dalan kagahapon, nakalabay mi sa dalan nga nagrambol na sila sa tunga, wala na, nalak na sila kay wala may willing mo, walay pasensya ba nga muhulat sa ilang turno aron nga lahos-lahos ang ilang nangalak na gyud sila. So bisag unsaon, no, unsaon ka to nila. So ingon na ang mga ang kauban sa simbahan, diha na sila, hangtod na sila ugma diha kung walay mo giveaway, no. So ug ang sunod mao ang pagpinailubay kamo, ug kun na kamoy mulo batok kang bisan kinsa kaninyo pagpinasaylo ay kamo sama nga gipasaylo kamo sa Dios, no. So kini mga importanteng mga kinaiya alang sa mga katawhan sa Dios diya sa atong kinabuhi sa matag adlaw nga gikinahanglan gayud ang ato ang maayong relasyon ug pagtinagdanay kay kining mga tanan nga gipanghisgutan diri in relation to tolerance and in relation to church discipline is a day-to-day life natong mga Kristohanon ug naghisgot kini kanato diha sa paglig-on sa atong mga relasyon sulod sa ato ang panimalay diha labaw na diha sa simbahan, no, pero usahay gani bisan sa mga managsuon, basta diha sa mga group chat sa pamilya pag magka-away-away na live na dayon ng isa, no, or bisan sa atong group chat diri sa simbahan na gani di magkauyon, live na dayon, no. So
Ingon ni ana ang atong mga kahimtang busa gipahinumduman kita niining mga butanga tungod kay importante kini nga mga elemento sa kalig-on ug panaghiusa sa simbahan. Ug kabahin ka niini, di ka makaingon nga wa koy labot ana kay di man ko officer. No? Ilahara ng buluhaton kay sila may pastor, no? Dili man ingon ni ana, kitang tanan dunay kabahin niining mao nga mga buluhaton. Og ang katapusan mao ang pasaylo, ang pagpasaylo sayon ra gyud siyang istoryahon pero lisod usahay buhaton. No? Or di usahay, no? Kanunay, kasagaran. So, kaning pagpasaylo, mo jud ni ang lisod kaayo kay bisan sa mga tawo nga naa sa simbahan maingon nga pasaylo man ko pero di na gyud mabalik ang among relasyon nga sama sa una. No? Usahay pud gani kanang mga manag-uyab nga nagbulag gud sila nga nag-away di na gyud mag-amiguhay. Pero naraman siya magbulag nga amigo ra gihapon. No? Ma-maintain ra ng mga relasyon biha sulod sa simbahan. Si Pedro nangutana siya kang Jesus, Ginoo, kapila ba di ay ako magpasaylo? Ingon si Jesus, until 7 times. Ingon siya, until 7 times? Ingon siya, no? Ingon si Jesus, I don't tell you until 7 times, but until 70 times 7. So meaning, walay katapusan. Ang buti pasabot niya nga numero, wala unending ang pagpasaylo sa managtiayon, sa managsuon, no? Sa mga kaubanan diha sa simbahan. No? We are always reminded by God's word so that we would be able to apply it sa atong isig kaingon. No? Busa kung doon na may mga dunay mulo batok kang bisan kinsa pag pinasaylo ay, and now is the time to do it. Kay karon man ka nakadungog. Karon pod ang gi-expect ang obedience ana nga word, no? So sama nga kamo gipasaylo sa Ginoo. So kung atong matan-aw kining mga butanga nagahisgot mahitungod sa atong mga relasyon diha sulod sa simbahan. Kini mga virtues alang sa body of Christ nga kung kita mo tuman niining maong mga butanga nga giawhag kanato nga sundon ug buhaton iaplikar diha sa kinabuhi ug relasyon nato sa matag adlaw pagkanindot sa kinabuhi. Ug pagkamalinawon sa atong mga hunahuna ug kasing-kasing nga wala tay gihambin nga mga pagdumot, wala tay gihuna-huna nga mga kabug-aton ug dili manghiwi ang atong nawong kung makita nato ang usa ka tawo, dili mo dag-om ang atong pananaw kung makita nato ang atong waangayi, no, diha sulod sa simbahan. Ug walay nilikayay inig panahon nga maglamanuhay. Walay pili sa pagtunol sa atong kamot sa paglamano, walay likayan. Pagkanindot sa kinabuhi nga sama niini nga buot sundon nato, buot ni Jesus nga atong sundon, ingon nga katawhan sa Dios. Ug mahitungod usab diha sa ato ang discipline diha sa simbahan, katong pag-approach gud nga dunay respeto. Istoryahon gud nga siya ra ug walay laing nakakita, walay laing nakadungog, no? Dili pa kaulawan. Pero og gahi jud siya, resistant jud siya, kinahanglan magdala na tag kauban, nanay elder, nanay somebody who is reliable to talk to the person, no? Unya kung dili pa gyud gihapon siya, mo resistant gihapon siya, no? Muna nang usahay ang uban nga mga simbahan na ay mga ginahimo, gitawag nila sa ubang simbahan nga excommunication, no? I-delist na diha sa pagka walaon usa o taga suspended usa siya, no? Ang uban nga mga simbahan nagabasa-basa ko sa ubang mga simbahan, ang ilang ginahimo is dili siya hatagan siya 3 months or 6 months nga dili siya maka-appeal sa communion. Onya,
Pero padayon ang pag reach out sa iya, padayon ang pagkig-istorya ngadto kaniya. Unya hangtod nga siya na mismo mo ingon nga magpabalik na siya diha, mobalik na siya ingon nga miyembro sa simbahan. Pero wala man nahitabo pod sa ato sa ato adiri. Ang ato mahisgot, ang madala ra siguro nga hisgutan ra sa kilid mag-inampuay o magpasiguli. Pero naa pa jud gihapon nagpabilin nga mga wala nang gitingog, no, bisan gani sa pamilya usahay magtinamnanay og kawayan sa ilahang kasuko ug sa ilahang kapungot. So kini mga pagpahinumdum kanato nga ingon nga mga katawhan nga kanunay gipakaon sa espirituhanon nga mga pagkaon, mga pagtulunan diha sa pagpahinumdum kanato nga mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ang pag-aplikar niini diha sa atong matag adlaw nga kinabuhi aron nga mutunhay ang kalinaw diha sa atong pamuyo, mutunhay ang kabubuton sa Ginoo alang kanato ingon nga iyahang mga anak. Busa niining atong pagpamalandong karon nagahatag kini kanato diha sa hagit nga we should always learn to give allowance, no, for those mga people in the church, people in our organization nga usahay lisod dadon, usahay lisod sabton, usahay lisod ang mga pamatasan o mga kinaiya, but always bring them in our prayer, no? Always pray for them. O ang Dios maogyod sa iyahang grasya ug gahom maura gyud ang makapausab nato aron nga masinati nato ang pagtubo, ang kahamtong nga espirituhanon diha kang Kristo. So ang atong pagtinagdanay sa usag-usa, no, ingon diri sa Roma, paninghaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw ug makalig-on sa usag-usa. So kung naatay buhaton, naatay isulti, atong hunahunaon kung kini makahatag ba natog kalinaw ug kini makahatag ba natog kalig-on, makapalig-on ba ni sa usag-usa. Kaning mga tambag usab sa Roma 15 nga kitang mga lig-on sa pagtuo kinahanglan nga mutabang pagdala sa mga kaluyahon sa mga huyang ug dili kita magahimuot sa atong kaugalingon nga okay ra bitaw ko, no? Ang matag usa kanato angay hinuong magpahimuot sa atong isig ka magtutuo alang sa iyang kaayuhan aron malig-on ang iyang pagtuo. So it is always with the purpose of strengthening the faith of others. Ug dili mahimo tang kapandulan hinuon, no? Kundi tig palig-on, makatabang ta nga mapalig-on ang pagtuo sa usag-usa. Kay wala magpahimuot si Kristo sa iyang kaugalingon kundi sumala sa giingon sa kasulatan, siya hinuon, no, ako ang nadakdakan sa mga pagbugal-bugal alang kanimo. So ang mga butang, mga pagbugal-bugal nga alang kanato nga makasasalang katawhan gidawat ni Kristo. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan gisulat aron pagtudlo kanato aron makabaton kitag paglaom pinaagi sa pailob ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panag-ingnan ni Kristo Jesus. Aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan nga atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Mao kini ang mga pagpahinumdom sa Dios alang kanatong tanan aron nga kita mahimong kanang we will be ministering one another, no, in the band of peace and in the light of God's love para sa matag usa kanato. So niining mga bahina along the line of our kanang atong panagdugtungay sa usag-usa, kay ang church discipline
nagahisgot man kini siya og formative, na may formative discipline. Kanang gitun-an kita atong mga Bible study, atong mga Sunday schools, og mga pagtudlo, mga pagmaymay sa mga ginikanan, those are formative discipline. Aron kabaluta unsay dili, unsay maayo, unsay insakto, unsay dili insakto nga buhaton, no? Ug aduna usay corrective discipline, no? Aduna poy corrective discipline. Nga kung doon tay sala nga nahimo, somebody who has the authority will also approach us, no? Godly people in the church who would approach us in a gentle way, in a loving way, to correct our sin. Aron nga mahimong mahibalik kita diha sa usa ka nindot og insaktong relasyon sa usag-usa ug ngadto sa Ginoo. No? So, ingon nga katawhan sa Dios, we are in this together. We are ministers of one another. Maka-ministrate kita sa usag-usa ingon nga katawhan sa Dios, and in the process doing formative discipline and corrective discipline among one another until we attain that full measure of the kanang giingon nga fullness of Christ in us. Amen. Tawag sa paghalad. Mabasa nato sa 2 Corinthians 9:6-7. Timani nga ang nagpugas og jutay mag-anig jutay, apan ang nagpugas og daghan mag-anig daghan. Busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto og dili magsubo og maghuna-huna nga gibugos siya, kay ang Dios mahigugma sa malipayong maghatag. Your steadfast love extends to the heavens. Your faithfulness, it reaches to the clouds. Your righteousness is like majestic mountains, and your wisdom like the depths of the sea. And you come to me, filling my heart with your loving kindness. I'll find my peace in the shadows of your wings. I eat my food from the abundance of your household, and I drink from the streams of rejoicing. You are my King. You are my King. You are my King. You are my King. Your steadfast love extends to the heavens. Your faithfulness reaches to the clouds. Your righteousness is like majestic mountains,
and your wisdom like the depths of the sea. And you come to me, filling my heart with your loving guidance. I'll find my peace in the shadows of your wings. I eat my fill from the abundance of your household, and I drink from the streams of rejoicing. You are my King. You are my King. You are my King. You are my King. Salamat Ginoong Hesus sa tanan nimong gihatag sa among material, pinansal ug lain pa ang among kalawasan mao na among ginaampo nga kanunay makahatag og kalipay para sa imong kaharian. Salamat Ginoo. Amen. Atong labason paghalad ang atong mga kaugalingon ngadto sa Dios diha sa pagkinabuhi sa mga butang nga buot niyang atong sundon, mga kinaiya ni Kristo, aron nga motunhay ang kalinaw, panaghiusa, ang gugma, taliwala sa kinabuhi sa matag usa. Samtang atong awiton ang awit sa pagtugyan. Jesus,
Amahan namo nga langit nun, mapasalamaton kami o Dios sa imong mga pagtulunan diha sa balang kasulatan nga nagagiya ka namo ngadto sa hingpit nga pagkinabuhi nga imong mga anak, imong mga sumusunod, imong mga ministeryo alang sa paglig-on sa uban, alang sa pagtulid sa mga hiwi, alang sa pagtudlo sa pagkamatarong o pagkinabuhing matarong. Ginoo, tudloi kami sa pagkahimong maluluyon, maaghop o mapailubon, hilabi na diha sa pakig, dugtong sa usag-usa, diha sulod sa simbahan. Ug kung dunay mga sayop, tudloi kami o Dios sa usa ka mahigugmaon nga pagtudlo aron nga matarong ug ingon nga mga katawhan imong mga pinili, imong gibalaan ug imong gihigugma. Masinati namo kanunay Ginoo ang gugma diha sa mga pagtulid sa among mga kahiwian ug pagkadautan. Tudloi kami o Dios sama sa gugma ni Kristo, sama sa kaalam ni Kristo, diha sa pagtulid sa mga sayop, sa mga katawhan. Dili tungod kay nagahukom, kundili tungod kay nahigugma sa pagpitol, pagdisiplina, o aron nga magkinabuhing matarong ug subay ug musunod diha sa imuhang kabubuton alang sa among kinabuhi. Ginoo, aduna kami daghang mga hapsayunon diha sa mga relasyon bisan sulod sa panimalay o diha sa trabahoan o diha sa mga panaghigalaay ug bisan pa diri sa simbahan. Tudloy kami sa pag-atubang niini Ginoo uban ang imong kalumo, uban ang imong giya sa balang espiritu, uban ang imuhang kaalam. Salamat o Dios nga magahatod kini kanamo ngadto sa kalig-on sa pagtuo ug pag-alagad ug ngadto sa kalig-on sa among mga relasyon sa usag-usa ug tali kanimo. Panalangini ang imong mga katawhan nga nanagbarog ug nanagluhod sa imong atubangan. Nakita nimo ang ilang tagsa-tagsa ka mga panginahanglan ug tinguha sa ilang kasing-kasing. Salamat o Dios nga ikaw magapahamtang sa matag usa kanamo sa imong grasya ug pabor ug tubag sa among mga pag-ampo. Ug magapanggula kami gikan niini nga dapit uban ang imong gugma, ang imong kalinaw, ang imong kalig-on. Ug karon ang grasya sa Dios nga labing gamhanan, ang gugma ni Hesukristo, ang kalinaw ug pakiguban sa balang espiritu, manaa sa matag usa karon ug sa way katapusan. Amen.